Galas gamurag plat, guro ni. Nak. Tulak na putaan eh. Ay, salamat may vulcanizing. Vulcanizing. Ay, bantog na vulcanizing. Hoy, pabulkit na! Oo, boss. Plata ko motor. Ah, sulod! Ay, galas go. Kabalo ka imong bulkit. Plaster pa kayo ninyong vulcanizing ba? Puro sagbutan. May gani na kita ko vulcanizing. Sa maning style ni nga. Platra man ta. 5 may magtabang. Boss, nakita na mong daot. Rat imong motor. Mao gani ato ka vulcanizing shop kay plata ko motor. Ipabulkit ni mo ni boss. Hala, nangutan na pa. Oh, ipabulkit na ko, boss. Daot lagi na yung sa amin, boss. Ah, pasagdiin lang sa amin, boss. Unahala ang ligid. Boss, luwag mo tapotso. Ah, pasagdiin lang ng tambutso, boss. Dalon na ako nagshapon. Boss, guba mong tangke, boss. Di maabre. Ngayon, naabot naman po ni tangke. Ligid naman to akong ipabulkit. Boss, gubay mong brake. Naunsa man niya vulcanizing, murag tanan sakit sa motor, manggawas. Boss, wagol ang ligid. Ah, dugar na, wagol, boss. Boss, guba man din mong suga. Naabot naman ninog suga. Bulkit na akong tuyo. Taysa! Nga naman ang bangko? Guba! Taysa, be? Bulkit na akong tuyo ba? Nga nang gi-inspeksyon yung tanan? Boss, pakit sa mua dire. Isa ka guba, guba tanan. Maluoy mo, boss. Huwag din ang bulkit, boss. Kanya, ato na lang ni ayon tanan. O, sige. Pasito-sito, man yung mga tawhanan, eh. Kuhaan, tol. Wala, nagipambungkag na tanan. Ligid rin problema. Gidamay sa meron. Boss, balik ang city. Hala, welding nga. Hindi mal tawhanan. Hala, guba, kay imo man. Brad, itong bagyod na. Oh, boss, para makita na to unsay sakit ba? Boss, wala man yung sakit akong motor. Karon na ana. Boss, nagtulong ko na oh. Kung saan dili mo tulong nga. Gitumba ninyo. Boss, nailiking ni. Tanawa dong ilalom pre, basin na panay bali. Pre, di ba silip pre, kay lalong kayo. Mas maayo na balihon. Ha? Kung si balihon. Ah, naibali. Huwag yun balik kaniha. Karon, sobra. Boss, dili jud mi kaayo ani. Oo, salamat sa pagguba ha. Boss, 2,000 lang jud pangayon mo anay. Oo, 2,000 ang bayad sa inyo ha. 15,000 akong paayuan na ron. Giguba na ninyo. Boss, amo na lang ni palitan og pisa. Ay na lang boss, salamat kayo. Magpalit na ako bagong motor. Boss, amo ning dalahon ha. Asa man yung nadalaon? Pickle shop, nami kaila. Balik ko ra ka na mo, boss. Oh hala, pagdali. Tara pre. Ato na ibaligyas dang sa pre. Naadyo tayo pang bisyo ani.